Sobra kayo may ka-excited sa pagbisita din ni Dapita. Wa man tay laing madala. Kaya lang ginagmay. Blessing pero salamat sa Ginoo kat kanang pamaraig para sa ila. Excited kay nga akong mga anak ko gagabuan sa akong igsuon sa pag-deliver pagbisita sa mga balay-balay aron mohatag sa mga ginagmay nga panalangin sa Kapaskuhan. Subay sa tong yutang natawhan para makalaag ta panag sa rakitin taon buinas na kaya ni sa 2024 og kini nga mga butang isa ka memory nga dili makalimutan usab sa akong mga anak ang paghatag o pagtagad sa atong mga kaigsuonan ilabi na sa mga bukirang bahin kay kini nga mga area dili kaayo kanunay maabtan sa atong mga kapulisan. Sa tanan, happy new year nakalaag ta sa ilan na no og sa atong mga kasundaluhan ilabi na nga medyo mingaw na ang lugar base sa talaan og sa report apan sa pagkakaron ang atong mga kaigsuonan na siyempre malipayon sila nga atong nasugat mga higala ang mga katigwangan usab nato gikalipay nila nga nakita ta pag-usab sa maong area sa dugay nga panahon og kini gilauman nato nga makahatag pata og mga maayo sa Ginoo gagila sa Ginoo so manalangin ang Ginoo sa atoa gabi na nilang tatay dire sa Hinalaran og proteksyonan po sa Ginoo ang yuta sa Hinalaran. So tay, hinahinay sa mi, ha. Salamat taya. Okay, yeah. Nga kaugmaon sa atong mga sunod nga henerasyon. Tama ni mo kung kini atong mapadayon og ato ang gipasalamatan tungod sa kalipay sa atong mga kaigsuonan nga nabisita gid nato ang area. Although dili ang tanan pwedeng malipay sa atong ginahimo. Apan ang importante na sayod kita sa atong mga aksyon nga kini nga mga butang magkahatag og kaayuhan kadasig sa atong mga kaigsuonan. Kini mga bataa kaniadto gagmay pa kayo ni sa tanan sa paggikan nako sa maong area. Apan karon nga mibalik kita sa pagbisita sa maong area mauna ang mga hingkod og mga minyo na usab aga mga bata kaniadto karon na nausab sila mga anak doon na nausab sila pamilya ug kini nga mga pangindabuhi mga mais mao kini ang kasagaran nga ginapaningkamutan sa mga kaigsuon na matagarnog unya sa mga area aron mabuhi sila kini sila mga hingkod kaniadto karon mga tigulang na usab ato usab sila nga ila-ila tungod kay dili na nila mailhan kaayo ang atong mga pamurma kaniadto sa atong pagkabatan-on sa pagpuyo nini nga maong dapit kini mga tawahan na mao kini ang atong mga kauban kaniadto sa diha nga bata pa kita wala pa gayud kitay hibang kaagan sa kalibutan ug sa pagkakaron sa pagbalik nato ang mga gagmay kaniadto do na mga anak bisan ginagmay lamang kini nga mga panalangin na blessing atong ginashare ngadto kanila dako na kayo ni nga kalipay sa pipila kanato ka mga kaigsuonan ilabi na sa mga kabus nato mga kaigsuonan dili man kini ingon nga ingan na gyud kadaghan apan dako na kini nga kabahin kaparte sa atong komunikasyon ngadto kanila nga ang ilang pagsali mobalik usab ngadto sa atong gobyerno mo na mata ana pa isa ay uy parang pagkaon wala ano. Nak, pagdalag, pagkapakuha dito ka. Salamat. Kasi nagalaagid na diri no, hanazir na po. Ato mga silingan kanito. Diri karon pa kita. First time na to sila na meet pagbalik sa 16 years. Nato mag 17 years karon pa nato natagbo wag balik yung mga atong mga silingan so nasa gamay patang bata. Mamasko may diri silang tatay kay kini sila mo ni mga hamtong kaniadto sa nanggot may guma diri den 16 years less than 17 years na ay pa ko kakitag utro ani nga to ang mga silingan diri mismo sa Bukidnon. So nakalaag ta namasko ta sila ha kay may manay kay mga portahan man sila diri. Okay na una. Imo ada ni rila ni. Og mahatagan sila og pagtagad sa atong mga local government units o sa atong kapulisan kasundaluhan nga maatiman o maproteksyonan nato ang atong mga kabataan nga ang ilang kaugmaon dili mabara o dili maatangan sa mga dautan nga impluwensya sa katilingban. Di kinahanglan ang presensya sa atong kasundaluhan o sa atong kapulisan o sa atong local government units nga maoy maghatag kanunay o pagtagad nining atong mga kabus nga kaigsunan sa mga kabukiran. So isa kini nga gipakita nato sa atong mga anak nga mahimong maayo nga ehemplo ngadto kanila nga magtubo sila nga dunay pagtagad sa atong komunidad, dunay pagtagad sa atong mga kaigsunan sa kabukiran man o sa syudad. Ilabi na sa mga kabos natong kaigsunan nga walay lain nilang gihandom o lamang ang pagtagad sa atong gobyerno bisa na lamang sa pagbisita, paghatag og maayo nga mga idea ngadto kanila. Iedukar nato nga atong mga kaigsunan sa pagsuporta sa gobyerno. Iedukar nato nga atong mga kaigsunan sa paghatag pagtagad sa atong gobyerno ug nga ato usab nga gobyerno maghatag usab og pagtagad ngadto kanila. Mo lamang kana ang gikinahanglan kanila.
ang mga butang nga naa sa kabukiran dili ma-experience sa naa sa syudad. Kung makaabot pud ang taga-bukid ngadto sa syudad, doon na pud daghang mga butang nga wala po nila nasayran. Maong kita, maong gikalipay nato ang atong mga igsuon nga naa sa bukirang bahid din napita nga ato silang nabisita o ginalamano o ato ang napakita kanila ang makanunayon nga respeto pagtagad ngadto kanila. Manghinaot kita nga ila unta kini nga mahatagan usab o pagtagad nga mga butang o gikalipay unta nila ang atong pagbisita niining maong dapit. Kay gimingaw nagigaayo ko nining dapita sa dugay nga panahon nga wala gid kita nakapalik dinhi mismo, wala gid kita nakaistorya o nakahimamat sa itong mga kaigsuunan. Karon pagayod mga higala, bago ma-end ang 2024 nakabisita gid kita dinhing dapita. Excited kayo ta kauban sa atong mga anak, di kalipay nato nga ato silang nahimamat pag-usab mga higala. So mga higala, daghan kay salamat kung bago pa ka dinhi sa ato ang Facebook page. Ayaw kalimot sa pag-comment, like ug share sa ato ang Facebook page nga GPT Show, ug i-follow na ninyo aron mas daghan pa nga mga video ang atong mahimo ug daghan pang mga butang ang atong mahisgutan nga posible nga makatabang sa atong mga kaigsuunan sa paghatag pagtagad sa atong local government units. Hapon sir, hapon. Kami din sir kay happy naman ang New Year. Nagap lang ko medyo ng mga mahalipay ba para sa yung pagkukulit. Ang deleted na kuha ni sir. Gikan sa sponsor ni sa kuan. Ni Mr. Joel Subal ato ang sponsor ni Cagayan de Oro City. Ano kilo ni sir? Salamat kani kay Subal Vlogger. Sa paghatag pagtagad sa atong local government units, kapulisan, kasundaluhan, uban pang ahensyas gobyerno, magtinabangay kita nga atong mahatod ang maayong serbisyo ngadto sa katawhan, makanunayon nga pagtagad ngadto sa atong makaigsunan sa mga bukirang bahi aron dili sila maimpluwensya sa dautan nga mga tuyo sa pipila ka mga katawhan nga walay laing tinguha maong paglimbog sa panghunahuna o panglantaw sa atong makaigsunan. Apan kung ang local government units muliho o makig-uban sa atong kapulisan o kasundaluhan, mamahimong kayang proteksyonan, maedukar ang katawhan kung unsa ba kaimportante ang ilang suporta ngadto sa gobyerno, unsa ba kaimportante ang ilang pagtagad ngadto sa atong gobyerno. Apan gikinahanglan sa atong LGU o sa atong kapulisan kasundaluhan maghiusa sa pagsumpo sa mga kriminalidad sa matag dapit, pinaagi sa paghiusa o makanunayon nga pag-impluwensya, pagtudlo sa atong mga kaigsuonan, kabataan, katigulangan sa tanan nga mga residente sa mga lugar kung asa halayo gayon sila sa mata sa atong gobyerno. Ug kini dapat ang atong hatagag pagtagad hinungdan nga dili gayud makawa ang atong paghatag oras sa pagbisita sa ilhang mga balay sa bukid nga bahin. Kay kini nga mga butang wala kini nahatagan og pagtagad sa pipila kanato ka makakaigsuunan, kay wala nila narekognisa nga kining mga tawhana nagkinahanglan kini og presensya kanato, nagkinahanglan kini og higayon nga ato silang maistorya og ilang mapagawa ang ilang mga gibat kung unsa di ay sila kaimportante usab sa gobyerno ug unsa kaimportante usab sa gobyerno ang atong mga kaigsuunan. Vice versa, pagtagad sa atong mga kaigsuunan ug sila motagad usab kanato. Bisan patuod nga dunay pipila nga dili makarekognisar sa mga butang maayo nga gibuhat sa gobyerno, apan kung makanunayon ang atong pagbisita kanila, makanunayon ang ato ang pakighinabi kanila, ang pakighigala kanila, kini dili gayud masayang. Kay mao kana ang pamaagi nga maprotektahan nato ang atong mga kaigsuunan ug duna sila'y kadangpan, duna sila'y kaduulan, kung duna sila'y mga problema, ilabi na kung dunay kalambigitan sa peace and order o kahusay o kalinaw. Kay kining tanan gikinahanglan gayud nila ang tinuod nga kadapig sa panahon sa kagipitan, sa panahon sa kalisdanan, ilabi na kung doon na hadla sa kinabuhi o sa ilang pamilya. Kay kung wala sila'y kadangpan, wala gayud sila'y mahimo mga kaigsuunan. Mo kining atong vlog atong gididikar para sa ato ang local government units o sa atong kapulisan o kasundaluhan nga maghiusa nga sudlunta ang kabukiran. I-influensya nato sila, tudluan nato sila sa maayo nga katuyuan sa gobyerno ug makanunayon nga programa ngadto sa gobyerno. Ang pagtudlo kanila, ang paghatag kanila og pagtagad, pag-edukar sa ilang mga una-una og kasing-kasing nga importante gayud nga suportahan ang atong gobyerno. O gikinahanglan gayud sa gobyerno ang presensya sa atong mga kabus nga mga kaigsunan nga naa sa kabukiran ug pinaagi ni ana atong maalkontrahan ang mga dautan nga influensya sa atong palibot ug atong matabangan ang atong mga kaigsuunan nga ato silang mapalayo sa dautan nga binuhatan sa pipila ka makaigsuunan nga walay tinguha mao ang pagdaot sa atong katilingban.